So sambingay sa may tungod sa duha ka anak nga lalaki. So kung tanawon din sa tanan nga pwedeng i-anak, kanira gyud ang duha ra gyud ang ilang anak. Ipasagal sa pamilya na ay puros lalaki, dapoy anak nga puros babae, dapoy anak nga laki ug babae. Kani duha ra gyud ka anak nga lalaki. Unya miingnan ang magulang nga patrabahoon siya sa parasan. Unya niingon ang magulang nga dili daw siya dili daw sa mo trabaho apan nausog ang iyang una-una ug yadto siya sa parasan. Naapoy manghod kalabanan ng Dios manghod kay maoy palangga ug suod sa ginikanan. Munang siguro ni mangura kasalig siya nga bisan pa og utando siya, nya dili ra mo adto, okay ra gyapon ang iyang papa. Okay? Pero ang usa ka sambingay niyon sa 31 na kinsa man sa duha mituman sa buot ipabuhat sa amahan. So nanubag sila ang magulang. So ang giadresan ani Jesus Christ is ang mga religious leader, mga dagkong, mga magtutudlo sa balaod sama sa mga Parisiyo o mga pari nga ilang gisaway si Jesus pagsulod sa Jerusalem. In chapter 21, gisaway nila ang madaugong pagsulod ni Jesus ngadto sa Jerusalem. Kung imong full chapter ning 21, adunay tulo ka sambingay nga iyahang giwian. Aw duha ka sambingay. Naay gitunglo ni Jesus ang kahoy igira. And naapoy pangutana may tungod sa otoridad ni Jesus. Naglagot ang mga religious leader sa ibuhat ni Jesus nga gidayon sa mga tao. So insert kini mga religious leader nagrepresent ni siya sa manghod, no? Gisambingay man ni Jesus. So kini manghod mao ni ang mga religious leader. Kana bang nagsalig sila kana sila sa templo, nagsalig sila kay suod sila sa pagkuan sa pulong sa Ginoo. Pero ang problema nila kay igo lang sila sa pulong. Okay? No. Na apoy mga tao nga igo ra mo amin. Kani nagisgot mo siya sa pagtuman kanabang pagbuhat sa gisugo sa Ginoo. So daghan kayo mga tao nga mutando, mo agree, mo amin. Nakasabot sila apan dili mo tuman. Mao ni mga religious leader. Sama ni sa manghod nga, oo, muadto ko. Apan, wala siya muadto. Okay? So, kalabanan karon mga Kristohanon, kusog kayong maamin diya sa pag-adto simbahan. Kusog kayong mo-agree sa pulong sa Ginoo, amin, nakasabot mi. Apan ini uli, walay nakita nga kanang kabaguhan, walay nakita nga i-apply. So, posible nga may sama ta aning gitunglo ni Jesus ang kahoy igira. No? Kani connected naman ni sa kahoy igira kay sila man yung mga Israelita kahoy nga igira o kaning kinamanghuran nga anak. Kaya kahoy igira igo lang labong kayong dahon pero walay bunga. No? Sila labong lang kayong mga pulong kani mga religious leader so kayong tutudlo sa balaod so labong kayo sila og dahon apan ang ilang kinaiya walay bunga ang ilang kinaiya. Walay paghinulusol. Asa man sila napita nga nakasala sila o kinahanglan mga paghinulusol sila. Kining ilang karakter sa sulod. Usa man ilang karakter sa sulod? Usog kayong masina. Okay? Gikasinahan nila si Jesus. Tungod sa ilang kasina, naghatod kini sa hintrit. Naglagot sila ni Jesus nga ang mga tao dito na manood niya. Okay? So, dili tay basihan sa Ginoo kung unsa ta ka nagpakita sa gawas nga silimbangon kita. Pero ang basihan sa Ginoo kining sa sulod nato do na bay bunga, do na bay fruit of the Holy Spirit. No? Namunga pa gyud ang sa sulod. Kay ang manghod igo ra sa pagtando, pag-agree, pag-amin. Pero wala may buhat. So, nagisgot ni sa kanato ng mga Kristohanon nga dili lang taigo nga mutuo, dili, humanta mituo, dapat magpakita ta og bunga.
sa pagbuhat og matarong. Dapat naatay daghang hinulsulan sa atong kinabuhi. Okay? So kini in verse 31, sila mitubag ang magulang. Kunya si Jesus mingon, sultihan ko kamo nga ang mga komprador sa buhis ug ang mga daotang babae una pang makadawat sa panalangin sa paghari sa Dios kay kaninyo. Okay? So kinsa man ning giulagwan ni Jesus ng mga komprador sa buhis? Sila ni mga makasala kini komprador sa buhis. Sila ni mga tikasan o kini sila ang nagsupak sa balaod. Nya napay ikaduha kini mga daotang babae kinsa man ni kini mga prostitute kini bisag kinsa ra ang ilahang lalaki o mabana bisag kinsa ra ilang kuanon nga lalaki. Okay, buot pasabot supak ni sila duha sa balaod sa mga Hudyo. So kung imong tanawon murag dili sila pasado sa paghari sa Dios sama sa magulang ba nga niyon siya dili ko moadto. So dili ni sila takos ni komprador sa buhis kay tikasan kining daotang babae, pero ang nakanindot sa magulang kay nausog ang iyang una-una kunya miadto siya sa parasan. So sama po ni sa ihulagwan ni Jesus nga mga komprador sa buhis, sila manoon ang nisunod sa Ginoo. Kabantay tang Sakyo, si Sakyo nalipay sa diyang niabot si Jesus. Okay? Ya, tax collector man ni Sakyo. Si Mateo, gitawag ni Jesus, dali, himuon ti kang usas mga tinun-an. Ibiyaan tayo ni Mateo ang ihang pagka-tax collector sunod sa ni Jesus. So dali kayo sila mo response. Dali kayo murag mangyunta nga dili sila takos o dili sila angayan sa maong buluhaton. Kay ang ilang kinabuhi dako kayo og sala sa tubangan sa Ginoo. Pero sila hinon ang una nakadawat sa panalangin sa paghari sa Dios. Okay? Naatoy prostitute na babae nga mao hinuoy nagkuan kana bitaw gahugas sa tiil ni Jesus. Mao hinuoy nagakuan og pahumot sa tiil ni Jesus. No kayang luha mo gipahit sa tiil ni Jesus. Ya prostitute to. Okay? So, imong tanawon nga mao diay nagpakita og buhat kadtong grabe og sala. So dili na basihan sa kada og sala nga dili nakatakos paghari sa Ginoo. Makita nimo dinhi nga kini manoong dagko og sala mao hinuoy sagad naginulsol ug nagpagamit sa Ginoo. Kini manoong Pariseo walay nakita nga paghinulsol sa sulod sa ilang kinabuhi. Matod pas 32, kay dianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag ang pagtudlo sa mga tarong nga pag kinabuhi apan wala kang mutuo kaniya, ang mga komprador sa buhis ug ang mga daotang babae hinuon mao ay mituo kaniya. Apan kamo bisag nakita na mo niini wala gyapon maginulusol ug mutuo kaniya. So importante din hinulsulan ang sa sulod sa atuang kinabuhi. Okay, naigingon ni Jesus nga ang makahugaw sa tao dili tong usulod sa bapa, pero kadtong manggula sa iyang bapa. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao manggawas ang dautan nga panguna-una usa niya na ang kasina, kahakog o kaning hitrit. Nya mao man ni ang ilang kinabuhi sa mga religious leader. Nagtuon sila, na sila sa templo, nagwalis pulong sa Ginoo, pero maniid silang Jesus ug asa ko magtudlo. Dahil ang himuon nila, samukon si Jesus. Dahil sa wayon, bulabugo nila ang tao. Dili sila ganahan nga ang mga tao mutuo ni Jesus. So, kini nagisgot kini nga human di ay mituo ang tao dapat magpakita gyud og bunga sa pagkamatarong. Dili tanan mga Kristohanon nga seeking tuon sa pulong sa Ginoo, pero ang ilang pagtuon sa pulong sa Ginoo pang debate ra. Pero makita nimo nga walay nausab sa ilang kinabuhi. Padayon ra gyapon sa ilang kaning nabatasan ng kinabuhi, wa gyud nakita nimo paghinulsol. No? So, ang daghan ninog sala mo ay kusog kayong hinulsol. Kini manong daotang babae ug komprador sa buhis, mao hinoy kusog nga mo hinulsol. Dapat ang mga religious leader sila untaan kusog nga maghinulsol kay naa nila ang kamatuoran. Pero isang bingayan sila ng Jesus na
ang magbulang Ginoo ni tuo. Okay? So challenge ni si matagusan nato dali si pamili na kung kita karon ang alagad sa Ginoo, dili na gyud nato pwede balikan ang kanhi nato mga nabuhat. Dapat ipakita gyud nimo nako nga dunay gyud kabaguhan, dunay gyud paghinulsol. So daghan naman tang hinulsulan. Pero ang pinakadugay nga kana pang mawala, pinakadugay nga hinulsulan kining atong mga batasan. Nakahinulsul ta sa mga buhat sa gawas, dili na ta manisko, dili na ta manugal, dili na ta inom, dili na ta kanang usa pa mga kahilayan. Pero dapat ta hinulsulan sa sulod. Okay? Kay basin napay panahon nga masina pa ta. Basin ay panahon nga sa atuang sulod dili ta makatulog tungod sa kana bitong kalagot nato sa maong tao, no? Nya dili na siya pwede nga munay himuon na tumbungan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Okay, kay may sama niya tani gitunglo ni Jesus ang kahang igira na labong ra kayo ta nya wala di ay bunga nga gipakita. So dapat mag-pray ta sa Ginoo nga makabaton ta og bunga sa espiritu, katong love, peace, gentleness, kindness, siyang nakaprutas sa espiritu. Mao kini ang ipangita sa Ginoo nato.